Okay. So, man yung presyo sa isda. Di Jenny. Akong suki. Hi everyone. So, today, nag-grocery we visited the toy section. And, nakita ko ni bear. Green bear. So, today, daghan ako natapok nga tag 20 nga ni nga lingin. Okay, so bag-o nga coin. Akong mag-start ko karon unsa man ron ha, medyo late na pero it's never too late to save. So mag-start ko og hulog og 20, no, daghan akong natapok nga 20, wala pa ko'y suludlan. So kani ako ni siyang i-try og puno until December. So aron makuan ako og pila jud masulod ani, no, 20 pesos inig December pohon. So mag-start ta. Okay, be good to me, Teddy. Uy, kuan pa jud siya, no, gahi pa kay wala po siya gamit. Okay. Atong pakanon si Teddy. Usually mag-save jud ko coins, especially padulong na ang Pasko. May na lang natay ka pang kuan kung nay manaygon ika hog, no, sa manaygunay ng mga bata, magbalik-balik ra ba jud. Nya dili na arti na ra ba kaayo, dili na mo dawat og 25 centavos. Okay, labing minus piso. Usahay mangyamid pa kung piso. Sige, atong pakanon. Nana juga tadi nga green for my 20 peso coins. Hopefully mapuno ni siya before Christmas. Okay. So karon kay wala man ko naka walking kaninang buntag, so mag-walking ko karong hapon. Okay, so muadto ko sa junction kay mapalit kog isda. So muadto ko dito kay mapalit kog isda. Pero maglakaw ko. Okay, dalang walking pod. Okay, nakamas gyud ta kay abog kalsada man ni highway. So mo na ni mag-walking kay wala ga walking ganina. Okay. Ay wet market dito. May mga isda, no? Dito sa junction sa Bohol. Okay. Nanapod ang Mr. and Mrs. nga Bombil. Nice kaayo. Okay. So, nice ka ang sunset ato, oh. Medyo hunas mundi ay. Okay, so mo ni siya ang VP Inting Avenue, Bohol District nga side, ang kuan area. Kaning VP Inting Avenue taas kay ni gikan ni siya sa St. Joseph Cathedral padulong dito sa may Bohol Doctors Hospital. Okay, so murag boundary, no, so taas kay ni nga street straight ra ni actually padulong kani maato ka cathedral pwede ra straight ni nga lugar nga lugar straight ra ni nga kalsada kadugayan nimong lakaw mabot na ka sa St. Joseph Cathedral. So na ako, no. Okay, may dalikyat din ha. Okay, naghanap jud kayong mga sakyanan nga manguli. Okay, hapon na magyud. So nang Bohol Elementary School nya atbang ana sa ang Ocean Suites Hotel. Okay.
So eskwelahan na ako sa una. Okay, di ako ni-graduate og elementary sa Bohol. Og na ang blood compact shrine. Okay. Masaka ta kadyot kay labong open pa. Medyo open pa. So, mo ni ang blood compact shrine. Okay. Hapon na. Mga kandiri no? Souvenir. So nag-close na sila. Kay manghipos na kay gabiin na in town. Manguli na po sila sa ilaha. Ang Melinda's inunon. Okay, so lami ka na siya inunon pero di sa ko mapalit karon. Magpalit sa ko og isda. Lami kayo kaon og tinuwa. Okay. So almost kuan ako halfway. Mo ni ang Iskina VP Enting Avenue sa Bohol District, Tagbilaran City. Walay lingaw. Akong pace pag walk is dili pa siya kayo fast pero di po kayo siya slow. So medium ra ni akong lakaw. No? So papa ko hangak ka. Iniguli na siguro ani hangakon ako. So along this napon may Chido Cafe. Kano siya kanang Mexican. Okay. So Mexican inspired restaurant. Oh, sa mga hilig mga vegan na dito sa Chido Cafe. And over there na ang baligyanan og mga tanom, mga pots ni Madam Tonet na diha. Okay. So kinsa tong ganahan og mga fiber pots na din ha. Ka pots. Okay. So I'm almost halfway. Okay. Na may kayang sky. Okay, sa unahan pod napoy mga namaligya og bahay kubo, no? Kanang mga native gani made of bamboo. So mga bahay kubo. Okay, naara oh. Okay, nasili baligya nga tangkal sa manok. Bahay kubo. Okay, so wani no mga bahay kubo. Okay. For sale na siya. Wa ko kabalog tagpila. Basta kay baligya na. So our place is progressing, no? Sa bata pa kumingaw kayo ni diri kay more on residential. So karon kaning kalsada kaning stretch sa kalsada is commercial na. Okay? So mo nang makita tag loto. Mahapit ko diha. Mataya ka ko, no? Basta hindi ay makadaog ko. Okay. So that's Ligone Street. Pasaka ato Ligone Street. Okay. So hapit na jud ko sa junction. Wah, may ambulance. Okay. So ano ni siya? Okay, so kana diha oh. That's one of the oldest houses in Bohol. Kana siya. Okay. So, manha mi diha sa una, sa bata pa mi, kay magbaligya mig baboy, ana mi magpatinda. Tinda. Ana mi magpatimbang. Na sila timbangan sa baboy diha dapita. May rasad nga niuban man ako glakaw kay murag ako ring galakaw karong panahon na. Ambot nga nung wala naglakaw. Siguro I'm late na. Ganina na siguro itong mga nanglakaw. Pero karon ako galakaw-lakaw gihapon. Okay. Pero no fear kay it's pretty safe. Kaluoy sa Ginoo, wala may mang hilabot din he and
well lighted pod. Nasa mga CCTV cameras. So okay, doki kaayo maglakaw. Hapit na dyan kumabot sa junction. Mangita kong isda dito kay nami kayo kaon og tinuwaron. Hambot lang. So for 16 days wala na dyan ko nagkaukan. So lagi sura i-try dyan ako nga wala ko makaon ni porky, wala ko'y pig, wala ko'y pork intake for 16 days. Okay, tanaw na to kung mo-lower ba ako ang LDL cholesterol. Okay, medyo taas siya. Sa mga days, previous days nga puro fiesta, puro parties, puro mga kuan ay mga imbitasyon, kasagaran lechon. Karon no, naka-survive man day po ko. Naka-survive man day sad ko o kanang kuan, walay karnihay. Okay, hinaot unta nga kuan po nako nga makasugakod ko for 1 month of walay porky. Walay pork and pig. So mostly akong diet are fruits and vegetables and fish and some kasaba ba to? And chicken. Okay. So for September mo na akong diet. Walay pork. Fully ma-lower in town akong cholesterol. So I'm at the junction area na diri sa Bohol. Daghan kayong mga souvenir shops. Okay, na ay barbecue. Okay, na ay sagaran diri na ay barber. And daghang vans kay mga tourists na gikan nag-tour. So ninghapit sila din ha to buy some souvenir items. Okay, there. Okay, mga pasalubong. Okay, and over here is TNTS. Too Nice to Slice restaurant. Lamian po siyang restaurant. Okay, kana diha Pasaka. Is 8 Pahang Street. Mo connect na dito sa F. Legason Street. Padung dito sa Camellia. We have a police substation there. Kanang nasa lipdan sa van. Police substation. Billboard. We have a gas station. Okay. Bus. Okay. So Nice to Slice. Okay. So we have a pharmacy. Okay. We have convenience stores. Mga manukan. So I'm at the junction area na. Okay. So muna siya. May kuanderi, coffee shop, pizza, katong pugon nga pizza. We have electronic shop, kang Lanay, Joseph, San Jose. We have halo-halo, siomai, and over there, mga kwek-kwek, mga street food over there. So one of these days, manhara ko diha, mag-vlog ko, mukhaan ko kwek-kwek. Okay, but not for now kay mangitas kong isda. So we have bar silugan. Okay, silog meals. Okay, so another Lotto outlet. Like sign na ba ni Lord nga motaya di kog Lotto. Hucha. Okay, we have Parkay Eatery. Okay, so more or less nadiri ang mga pagkaunan baligya. So naalang kay kwarta di ka magutom diri sa Bohol Junction. Kay naa halos tanan diri. Okay, we have Magnolia. Okay. Naday kon mga liempo. So mga panihapon nga kung ganahan mo di magluto na din. So many mga cakes and pastries. Okay,
over there also. So, more or less, di na may mato dito sa sentro, sa Tagbilaran. Kung manginanglan, may cakes and party supplies, kinaan na dito. Okay, mga cake shop na diha. And I'm at the market already. Okay, so, abot na ko sa merkado. Okay, so we have Bohol Junction Fresh Market. Fresh na fresh ang isda, fresh fruits and vegetables. Okay. Okay. So, mana yung presyo sa isda ni Jenny. Akong suki. Okay. So, pala ko ano ka ng asang? Ay, pwede? Okay, para luto na dito. Mga tinda diri no, panglamas. Okay. So, no need na mo ito sa merkado. Kanaan na diri. Makakaon na ka. Makaluto na ka. Kaya kompleto rekado na here. Nya. Hinluan pa jud. Butan pag siya kay hinluan pa jud. Vlogging na this. So, mangita ko diring dapit kung naabay o nga tulaon. Okay. Lingan. Pila na yung kuan? Katambak? 280. Okay. Unsa na yung kuan? Unsa na yung gi-chop? Ka nang gi-slice daan? Badlon? Mamsa? Pilang kilo? Saging. 85 kilo ma'am. Katong na green wa. Green raw, green grass of hope. Sige ka na. Okay. Muna akong suki og saging. Okay. Nagwapa bitaw. Thank you. Okay, so napa yung isda dito. Okay. So, mato na ko kay gabi na. Naapo diri ang melon, mga saging, okay, mga fruits over here. Lansones, unsa ni? Mangosteen, pears. Okay, over there na ay mga ginagmayng utanon. Okay, so ano ni ang junction. Napoy uling. Okay. So, paulit ako kay medyo gabi na. Magluto pa og tinuwa. Okay, nakapalit day ko og ng ulo sa mamsa. Nga pinikas daan, so tulaon na. Tinola na this. Okay. So this is the bustling junction area of Bohol District. Okay. Okay. Kuan na. Paggabi na, alive na ni kay gabi na. Okay. So, kapalit ako saging, isda, and kapit ako mabot sa mua. So, kadutra lakono ang dito sa among ang isdaan, merkado sa junction. Okay, so medyo gabi na pero hayag ang dan. So, okay, hapit ako abot. So naluto na ang tinolang isda. So muna ni no with petchay. Okay, nakapalit lagi ko atong ulo. Ulo sa isda. Lami kayo ulo sa mamsa, tulaon. Fresh na fresh. Okay? So manihapon.